Hello mga bay, karong adlaw. Today we're going to Labangon, Cebu City kasi meron tayong i-surprise. Isang magulang kung saan magsiselebrate sa kanyang kaarawan ngayon. Let's go! Dabang ko pwede rin mga bay. Dara akong napili. Birthday month. Puwa gid si ma'am, birthday gid niya. Happy birthday, ma'am. Unya na sulat imong anak diri ma'am, iya gipabasa gid nino. Murag ako nakarelate gyud ko ani kay gikan sad ko og Middle East. Oh, unya si Inday Kabkab day ko ma'am, happy birthday ma'am.
Thank you. Oh, nya nag-for good na ko diri sa Pinas. Nya mao na ni mang surprise na ko sa akong mga kababayan. Nya basahon na nako ang suwat niya, ma'am. Lain na rabat niya akong pananaw ay. Happy birthday, ma. Wish you a good health always. Thank you sa pag-atiman sa akong mga anak. Atas na tagamay dito, mabik. Silawon ko bilainan. Ngit-ngit. I know dili ko perfect nga anak. But I'm doing the best that I can. Daghan man kog mga sayop na nabuhat. But the most important, and you know that na akong gibuhat ang tanan para mag-usab. Bless ko nga na ako'y ginikanan nga parihan ninyo. Makita lang mo na malipayo ni Papa, mawala na ang kakapoy o kamingaw nako ninyo. Dili pa man ako mahatag ang tanan sa inyo karon, but soon pag sampit lang sa kahitasan ang akong weapon diri para makasurvive sa everyday routine diri sa layo. Always remember, ma, nga love kaayo tamo ni Papa. Happy birthday. Enjoy your day. Pakihag na lang ko og kiss sa akong mga angels. From Liz Ann. Happy birthday, ma'am. Hinaot nga. Malipayon ka og natouch ka sa mensahe sa imong anak. Asa man ang duha ka anak ni Liz Ann? Ali lang ga. Ali be. Maura ni usa iya anak? Haman ang usa. Hawiri bi. Ingon si Mama Liz ani mo, ihagdaw na ka. Ihagdaw. O gigis. Happy birthday. Say happy birthday to Lola. Happy birthday, Lola. Thank you, babe. Say hi to Mama Liz. Mama. Thank you, ma. Asa man yung kaon? Di ara di atong kuan asa man tunoy. Aro. Di ara. Oh, nya patilawon sad ka mga sa sa mga pagkaon dito. Hawiri. Nay mga pagkaon ihatag na nimo mag cake. Asa man imong igsuon pariha ka na Kuyo picture kung ta. sa iyahang lulo. Ay, May kuya, paglakaw. di ay. Oy, di ara. Happy birthday, ma'am. Ilan na edad na to ron, ma'am? 50. Ay. Happy 50th birthday, ma'am. Thank you. Thank you, na. Love you. Ay, ang sa may kasulti di ay sa surpresa ni Liz karon. Agoy na gila, sige, okay ra na, ma'am. Pahi. Wala mo kabalugay. Yung namin siya na surprise. Sige, okay ra na, ma'am. Happy ta. Day, love you. Amping diha. Thank Lipay kayo imong anak, Ma'am Liz Ann. Happy birthday, ma'am. Asa man ko bi? Diri lang ko sa likod mo gakos. Kay hindi na maulan may space at tubangan. Happy birthday, ma'am. God bless. Yan atay gamay diri. Manganta ta. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Unya, asa man nato ni ikuan? I-plaster. Di ay lechon belly, ma'am. Oh. Pagkaon sa Middle East. Mayabor ya? Tani, ma'am, ay. Picturean sa tani, picturean sa Minoy. Ano na flower day. Ano sa ni Lola? Ikaw na lagi ito na dahil ka na. Sige, off na na. Off na na. For picture na. Ariwa dire. Asan to si Bibi? Dali, dali. Ito, babaw. Babaw.